Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa, apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan.
kalusugan. Manalangin tayo sa poong may kapal upang tayo gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay natin ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Arbonong Junior,
Si ana ang mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Viernes na! Hey! Morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Kumusta kamuntanan? Bangon na katong mga naay mga trabaho. Sige na, inat na, stretch. Marso 19! Sa ako maging Bernes, o ganyan na po ng inyong mga kagahi, ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ngayong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Good morning! Bangon na. Nakay folding bed yan. Folding bed? Oh. Naman. Dami kayo higda ron, di ba? Kaya sige kong tawag ni mo gabi. Ano di makamarits? Asa man ka daw, babe? Namugas. Namugas ka ba nakakay? Si Judith, si Duna, si Billy, daghan kay karon sig panawag. Asa man niya? Juna. Kay si Jojo Lau nagdalag kanding gabi Kalami. dito sa Mortar Masters. Ilan ni Paborito na to. Sisme og Noed Briones sa Agay, Mortar kalami. Masters. Monang ni-approve na lang ko sa pictures. Oy, pictures na lang ako. Unya, tayo sa. Gipagawas din ang try wine. Agay. Wala ka to try wine? Try wine. Katong nakahubo siya, try wine. Tridor nga wine. Tridor nga red wine. Sana all. Birnes karon mga kagahi og siyempre kabalo ba na ka karong mga panahon na kung na lang kay kwarta mo ting palit og mga appliances motor sa kinan. Ano man? Kay daghan na kay mga bagsak presyo karong mga panahon na. Naka sa mga marketplace karon sa social media. Tanan gipamaligya barato na. Mga refrigerator, mga motor, mga auto, tanan-tanan. Kay tungod lagi kay siyempre ang uban pitos. So mo nang barato na kayo. So Gibarato na nila kay wag mahalin. daghan na kayo mga yuta. Lalawa karon daghan na kayo. Usa na diri. Muna kung giyon na kagapon nag-istorya mi nilingling kung dayonon ba nako ni. Sa Amanpolo. 600 million. 600 million unya 7,000 square meters ra. Ako man gi-PM na ko na last price na ni. Aman Polo. Nagina ako. Di, mo last price? Last price na ni. Ako kaganina, una niya diri sa istasyon. Is this still available? Lord. Grabe na karon ang mga property. 600 million. Kung na kay 600 million, may palito ni mo na. Ana pa si brother Noedo. Motor Masas. Kanang 600 million. Brad, nana kay mall, ano ba? Mura kay Sano. Grabe no. Para lang sa bagay dili kita ang market Bili. Pag mangutan na ganig, HM. HM. Di man po na mo yun nga, PM is the key. Wala man. Gibutang yun na. Kaning mamaligya. Mo na ako matingad-an ba? Kamong ga pa maligya sa online. Nganong di man dayon niyo ibutang ang presyo? Kabalo ka na. Nga Kisti mo naman. nga na. Kaya for example, ikaw karon nabuta ka presyo. Tapos na-encourage ka. Ang uban po nga na maligya sa the same item, i-PM ang ka. Babaon. Tapos ibababa. babaon nila. Sa Ibaba. mga price. Tapos, wow, I'm interested na something. Babaon nila, ma'am. Dili, Marato ko, ma'am. Mauna nga ang imuhang produkto, you put premium. Butangin ni mong something nga lahi sa uban. Ana, example. Pag mo palit ka ani, na libreng kiss. Oy. Ana ba? Promo. Kaya ni mo na. Kaya mo na. Kaya ang problema mo sa uban, parehas source. Kung mo palit ka ani, si Lito Inglesero mismo ang mo deliver at your doorsteps. Kaya ni mo na. Pwede. So tagani mo kuan. Buta, you put additional. premium, put value on top of your product. Ay pildi ho nasa Kay- niyan sa mga tong mga gabranasan. Pero lahi man.
ngano man day ko mag-brief ka mo ang tupod sa ilahang subdivision. Ma'am! Ma'am! Replyan mo rin ka. Sige sir, ato lang kinakumbahan na dito nagulat. Oh. Nga. Diba? Oy! Pero mas grabe yapon, nag-trending paghapon. Duha ang nag-trending, di ba? Itong istoryan about sa kang Rico Blanco o si Maris Racal. Si Rico na age gap. si Rico akong kaila. Si Maris Racal. ambot Sa imong anak na ang kaila. Ah. Karon, gahapon po nag-trending dayon ang perks of having a older something partner. Basta yung anak, murag... Basta ako na ibalaan, nag-viral to ako ang gi-snub na ko si Bea Alonso. Inko, day Bea, shut up, oy. Hello. Gusto na rin makaanak. Lagi, ayo. I mean, hello. Pangutan na sa akong asawa ko musugot siya. Kanya kung if Naisimilya dire. Oh, if ever, naman ko ka anak laki. Naman din si Favor o si Jay. Pili lang. Ana, maura man nagyapong liwata. Gikan man na sa usa ka punuan. Moro ang source ana. Pero mo ni karon nag-trending karon about so na medyo nayanig na po ni mga istorya sa kaning about sa mga edad. Mo nang dagang kay na nag-trending kagahapon ng hashtag nga kanang na kanadong kung idaran usa daw per kung idaran ng imong nabana or imong partner. Kami ni Mrs. Ah. Di man kay may layo kay 10 years man amo ang gap. Magulang man akong asawa sa ko. Di ko karedita na. Mas Iyaman kong gikuan, iyaman kong gipugos. Silingling ang nalamian nimo. Ana, ako, nalamian sa ko asawa. Ana man na siya. Okay, layo man, age gap. Ana. So, pero grabe po to si Big Soto yun. Ayun, di na to istorya si Freddy Aguilar. Di na to istorya si Freddy Aguilar. Freddy Aguilar. Ay mo lagi na, kaya ang lalaki galing, mura lagi tag mga ilimnon, habang tumatagal, lalong sumasarap. Muna nakalami na to diya. Ana. Muna karon kay every Nay kulang ato. Asa man? Ana. Habang tumatagal at dumarami ang pera, lalong sumasarap. Tama. Kaya kung sao man na ni mo tigulan na kaya wakay kwarta, wagi mo dool ni mo doy. Hello. Mo nang karong Friday na to nga poll question kay basta Friday medyo gusto na mo kanang light na lang ta kay Friday naman ta no. Para sa inyo, Age doesn't matter. age doesn't matter. Mo nang anong madlok man mo nga magka-age? Anong madlok mo magka-age nga age doesn't matter? Good morning ni mo dia, brother Rodrigo Directo sa DSWD. Uban ni Sister Ann Directo. Nga naminaw ron. Pila na inyong age gap? Good morning. Ha? Age doesn't matter. Age doesn't matter. And has mass and occupy space. Tapos, ani. Age doesn't matter for as long you have money that matters. Mo gali mo na akong giingon sa last. Kay mo yung kag oo. O mag-matter yun na Mag-matter kay yun ang siya, oy. attitude ana ilang gap, ilang lahi. Generation gap, Iyo, lahi sa generasyon, lahi kultura. Yun sila nga dili because age is just a number. Naiuban nga tigula, naiuban bata pero mature naman magunahuna. Naiuban tigulang nag-edad pero bataot lang gyapon. Unya, Ay katolo, should depende. Wa ko'y labot ani mga kagaya. So depende kung aan or bongga ang Dutch. Ako depende kung grabig datong. Mo ganin na. Should depende kung bongacious ang Dutch sa IS. Taasa na kayo. So, Di naman na mag-matter ang kuan, dagway-dagway. tubag daw mo ba? Cheese Escudero. Heart Pusa Evangelista. si Heart Evangelista. Pusa ang Heart. Di ba? Isa pa. Kisa ba, na yung mga resort. Si, bago lang si Julia Gerald Anderson. Na resort. 32. Pero pila iro Kaya ni kung kana si Cheese Escudero, kung kami, kung di lang na sa Senado, kung dagway-dagway lang midwa, peting layo araw. Kay kung kana si Cheese, kana Big Soto, mga media ra. Kung announcer na sila, Ay, Ginoo ako rin. na siya sa real talk lang niya. So unsa man sa laki ug bayi mag-apply. Ang babae pod pwede pod nga 20 years ang gap. Sa bagay na gimay nga na pero mas bordi kay siya pa acceptable kay no kung idarang gigay. Siyempre babae, hidden ko og kuan. Si Vicky Bello. Pero Medyo nagi mga labing man.
Kaya lang, si Vicky Velo, bilyonarya man. Mao lang. Ana. Pero may Pero isa, okay. si Eden nga doktor man po. Oh, ana. Okay naman po. Sa gidaran kay murag masakitan dog yapon. Agi hidin. Ano man, nalukot akong panit. O siya, bilyonarya na tag-iya sa Belo ko ano. Ana, Pwede, ana. ana. Oh. Diba? Pero mas acceptable tanaw ng lalaki gid nga idaran kaysa babae, no? Kay compared sa the other way around, no? Ah. Pero actually, tama na siya. So, para sa kanila, lingaw-lingaw lang ta. O kung gusto ninyo nga napag yung explanation, i-comment lang ninyo. Sige Age daw, doesn't matter. Oo. Dili. So, depende kung Time bungalacious, sana, andang... naay nagpatabang sa gahi ni Bay. Oy! Karon lang. Mm. Pa-shout out ko, nabilin ako cellphone ilang noble noid. Si Angie Santos. Nahubog na sa demo gabi eh? Siya nag-drive na ako ng gabi. Nahubog na sa demo? Wala binawa, nalipay. It was a celebration of life. Celebration of life. Din Michael Ratonil, happy morning. Boy gahi ug sa tanang nose bleeders. And talking about that. Good morning. Oh, grabe kita kang listahan yun ni si. Ang unang pagbasa, ginutogi kang sa basahon. Iampo mo sila. Kang very worshipful June Tevez o kang Sis Emmy Tevez. Kung saan niya sa mga regional nga mga head sa National Housing Authority. Naalay kagabi. National Housing Authority. Engineer Dario Pantanosas. Mo na mga gahimong mga vertical. Nalay ka nito gabi eh. Malingaw ka. Ganga ko. Kuyawa ng mga engineers of storya. O kang Ma'am Maria Fe Pantanosas, Assistant Division Manager sa National Housing Authority. Yung mga pawira, ano? Siyempre, kang Boss Jojo o Grace Lau. Kang Sis May Briones o Brad Noed Briones. Pagkagahi. Wala nagpaulay. Jonard. Si Jonard. Si Jonard Alahinyo. Grabe. Jonard! Morning ni mo na. Uy, good vibes lang ta karon by Friday. Uy, kay Friday po karon, isugdam na to ni last week. Kumustahan ta sa itong mga kaubang mga OFW? Mingaw. Labi na unya. Lingaw kay ni. Labi na unya. Og katong sigurado ko nga gimingaw ang mga kuan ani. Uy, ni unsa na gayon? Ni unsa na si Agag o? Ni PM na. Nga ready na daw siya, gatanaw na daw siya. Kay Bunga kini Labi itong na. bisita niya. Ato na istorya. Ay pero natay Lunes. Atangin nila ang ato ang guest sa Lunes. Mauni ang ato ang TikTok social media princess. Controversial gyapon. Garbog yun sa mga Bisaya. Nga si Jam Magno. Imo na na-post ito sa ato. Nagi-post na ako dito. Grabe. Unya, karon sa atong buntag. Atong makauban ang gahi ni humok. Gamok. Gahi nga humok. Nga kapitana kaniadto sa ipunan. Gulba pagi nga kapitan. Ay kanang perting gahiag yun eh. Kumbaga gahi. Gaga Brilieta from New York. From New York. Yes. Kabalo ka busy kay siya dito pero dako ketong pasalamat nga maggahing gyud sa oras para nato. Kumusta na to si Gaga Brilieta? Kumusta naman siya? O despite sa kuan? Jan I. Severo Razalo. Good morning, watching from Banias West, Abu Dhabi, United Mo Arab nagingon nga Emirates. gahi ni by worldwide yun isa. Tama. Ako si Lampi, gahi from Riyadh, Saudi Arabia. Hello sir. Good morning mga Bisaya. Galarito Otok Galangki. Kabalo ba ka? Ang pinaka mga gahi kayo sa OFW na karon, mga Bisaya. Bisaya. Mga Bisaya. Sama ni Sa una daw kay dogdaogon na usay sa mga Tagalog. sama ni Architect Ray Omil nga nasa Saudi Arabia. Sa una daw maghawd-hawd ng mga Tagalog kay mga Tagalog karon wala na. Wala na. Kulba na kayo mga Bisaya karon. Ang pinakalamig yun mo mahal sa yun, mga Bisaya yun. Ang mga Manilenya Tagalog, pinakaganahan lang laki. Mga Bisaya yun. Kay dila pa lang gahi na. Kuya Paul James Smith, motuo baka ano?
Catherine McLean, good morning from Singapore. Singapore. Good morning. Neil Kiblat Bonbon Memorial, diya sa kuha ni siya. El Salvador. Rofi Scott, o siyempre kang Joy Martinez. Ma'am Joy! Lipay kasi sa topic na to kakapon sa yuta. Naka-relate yun siya dito. Mani ni Mina. Hoy! Ah, Oy, kabalo ka. wala na ba ako yung mani ni Mina? Kani. Kato sa akong ato sang now you know be. Kabalo ba kakadyo lang before ta magkuan? Roy Valdez, good morning. Before ta magbalita. Oh, Ha, did you know? Mga kagahi. oh, saan? Did you know nga ang pakighilawas? Sex. Yes. Sunod sa Sibin. Makapaubos sa risgo sa fatal heart attack. Amo na. Incorrect password daw to baga. Diyan lang be atong trobe. Ana, niya siya nga incorrect password man. Maluoy taon mo. Diyan lang ako sa ako na. Hindi man din ni ako ang messenger ani kang imyat. Oh, what's to about sex? Again mga kagahi. Ah, Did you know nga ang sex makaubos sa risgo sa fatal heart attack? ana. Hala, luya tong wala Kaya, nga ano malagay ito dito sa Davao be, nga ato sa Annex Motel sa Davao. Nga nakuyapan man tungod kay na heart attack. Ha? Unya age does matter na to. Kaya ano, 70 anyos o niya 18 Ni Kaging. anyos. Ni Kaging. Usaw ka pagsulti na siyang mga apo no. Usay ka matyan sa mong lolo. Happiness. Age- Pero in age or fairness, happiness. nasobrahan na po na. Pero base sa article sa Journal of Epidemiology and Community Health, ang paghihilawas makapapaspas sa pitik sa imong kasing-kasing nga maayong ehersisyo. Sa ila pagtuon, ang lalaki nga dunay at least, pamilya mo mga laki, kaya basi kulang mo at least 2 to 3 times nakihilawas sulod sa usa ka semana. Ay, sobrang na po to kang Tay, rape pasa, day. 3 times. 3 Sobra- times. Ay, di na a day? Dili. Sweetie, diba? Sorry ha. Abi na ako daily to. Dili. Sige. Sa isa ka semana. Sweetie, starting next week. 3 times a week na ta, ha? MWF ra ka or TTH. Abi na ako daily na. Dili. So kabi sa mga nubra ra po kay ka. Dili, lagi mi. Kay dapat sa usa ka semana ubos ang chance nga makag-heart attack ka kaysa lalaking wala gyoy sex life. Patay ka istin. Ana. Mao po rin ni Galuya si Juan. Mana si Juan? Luya. Oy, Emily. Emily, kadungog ka to Emily. Si Emily ka paminaw. Ang asawa sa among technical director. Ha? Pakiingon ang mga kauban ni Emily diya sa kuan. Si Ide. Oh. Pakiingon nga kailangan ni Juan 2 to 3 times a week. Mali dito ako Abi na ako daily na. Abi na ako 2 to 3 times a day. Sweetie, sorry. Be, gustuhan man ako nga daily, be. Pwede saan man kaya. Lahir man ko basta napay borlog sa mga bayro nun, murag di sa kaya mo function. Oy, si Rip nga Gonzales, mali po na ito imuha. Sobra rapod, rep. Nga in 24 hours 3 times. Lahi na ito siya. Bitaw, amo na niya makatawa kay Wala lang. Good vibes ang ato mga Friday. Good vibes lang. Good vibes lang. Good vibes. Nagkakaitag mga gipanguna-una kada correct. adlaw. And ana, so ang ato ani nga medyo mangita ang tagpamaagi, samtang di pa mo abot ang mga Dutch. Oo. Ana na siya. Alas 7. Unya itong bisita ha. Si Gaga Brileta. But for the meantime, balita muna tayo. Ano yan na itong mga gahing nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana. Ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita atud kato sa Cherry C. Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Mga kagahi, mga kahigalaan, diya sa kahanginan, diya sa internet. Agto mo, order mo, you can order online. Cherry C para mas healthy and COVID-free. With kamo-kamo extract and zinc. Ha? Tistingi yun ninyo ni lahi yun ninyong piling piskay ang lawas natong tanan ug sa COVID kita luwas. Cherry C, kamo-kamo extract.
with zinc. Alright? Ano yung mga detalye sa itong mga balita? Gahi nga balita. Patay ang usa ka leader sa NPA sa engkwentro sa sitio Manggilit, Barangay Balason, Hingoog City, Misamis Oriental. Suma sa mga sundalo, girespondihan nila ang taho kay mismong mga residente na ang nanumbong nga dunay mga armadong grupo sa nasangpit nga lugar. Nakuha sa encounter ang klase-klaseng mga armas. Wa sa ginganlan ang napatay nga leader sa NPA tungod kay ipahibalo sa ang niini ang mga pamilya sa nahitabo kaniya. Gahi nga balita. Giposil patay ang usa ka babae nga nagsakay og motor cab sa Barangay Poblasyon, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Biktima si Samira Mayo nga padulong sa sentro sa lungsod para mag-withdraw og cash sa 4-piece. Giposil ang biktima sa riding in tandem nga nakabonet. Wa pa mailagyawan ang suspect o giimbestigahan gyapon ang krimen. Gahi nga balita. Patay ang usa ka utility worker human makuryente sa isolation facility sa Davao Airport. Uy. Biktima Edgardo Lacabo samtang samaran sa ang usa ka Akmad Katuyo nga miyembro sa Civil Security Unit. Sa investigasyon, nag-ayo og poste sa kanong pitent ang duha human maguba kalit ang tent tungod sa kusog nga hangin ug dito nagunitan nila ang kuryente. Uy, simbak ko. Arestado ang usa ka hubog nga lalaki sa pagmalingag shabu sa Jimenez, Misamis Occidental. Suspect na ilang si Elmer Malinaw nga nadakpan sa usa ka buy-bust operation. Nabawi kaniya ang shabu nga balor 4,000 pesos. Gahi nga Na-rescue sa kapulisan ang usa ka dalagita nga gikidnap sa Barangay Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang 16 anyos ng babae kamulong jogging diyang gitiunan og pistola sa riding in tandem. Nakita sa mga pulis ang hideout sa mga suspect sa Barangay Bingkungan, Tagum City. Nakaikis ang mga suspect ug padayon pa ang manhunt operation bato kanila. Gahi nga balita. Temporaryong giban sa Bukidnon ang pagpasulod og mga pork products sa probinsya. Base kini sa gipirmahan nga executive order ni Governor Jose Maria Jo Zubiri. Lakip sa gibawal ang mga buhing baboy, karning baboy, lechong baboy, canned goods gikan sa baboy, processed meat sama sa longganisa, chorizo ug bacon nga gikan sa baboy, ug di pud pasudlon ang murag naog baboy. Agay. Gahi nga balita. Sakita to eh. Gahi nga balita. So, tanaw na yung computer nga noon sa maningan iso. Biyernes, basta Biyernes. Wa pa gani kaniuban gabi. Basta Biyernes. Dalangan ni iswag man niya akong kuan, akong huy. Ingunana na siya. Iswag-iswag yun na pagbuntag sa'yo. Sa mukha ni. Mayong buntag diya sa tanang mga OFWs nga kapaminaw ka natong tanan. Hinaot na kamo sa maayong panlawas, mga kaigalaan. Ha? Ako si Jenaline Mascarinas. Ikaw sa'yo ni Lindio. Ate ni mo ni? Okay. Ate, Jenaline, good morning. Uy, naay Korean food nga bag-o na itong agtuanan diya sa Metro. Unsay ngalan ato, Juan? Yongje. Promotion na. Yongje. Unsay nga to? Yongje Food Hub. Metro. Atbang sa kaning tapad liso mag-inom na yung katras. Tapad na lang sa Nazareno. Alas 7:16, sana na po ang buwelta ni Art! The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonat! Uy, Junior! waiting daw si Kapitan Gagaong. Waiting sa host. Karon tantol, kaya para dili maputol, kaya kapala mo nga 40 minutes na. Atbang sa atapad sa Nazareno. Ay, hinaot nga malipayon yapon kamong tanan, taliwala sa mga utang, mga kagay, mulabay raning tanan. Ha?
Kanang sa ato ang manager sa home radio. Ma'am Girlie. Usa sa amin mo ha. Sa mga bayro no sa home radio. Baso niya mawala mi kalit ka sa kanginan. Kay daghang kami bayro no ninyo. Hay, ang buwelta hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, ang bitamina nga gi-endorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa ato ang doktora Guapa, Doc Cheryl Bularon. Good morning, Doki. Kani suko po ang mga doktor po aning di lang mga pulis o mga PDEA o sundalo sa ato ang buwelta. Kani droga. Ang ngay naging isang taon. Enough na. Mga gabaligya o parokyano sa Cebu. Subling gibanata ni Pangulo. Amo, ang sandang suldin yung suko sa drugs. Patayin ko talaga kayo. Undangan ang paggamit kundi gusto masangit sa langit. Tuod man, ang problema sa droga na kunhuran. Sukad si Duterte na sa Malacanang. Apan, gapadayon magyapon ang mga baligyaan. Og dunay gakadakpan nga mga bagong personalidad lakip dalmay minor de edad. Dili tiaw kining kampanya tungod daghang kinabuhi ang nakalas na. Ambot unsaon og bullshit nga di gyud maayo ang pag-adik-adik. Imbis nga lisod ang panahon, gadugang-dugang lang ni sa kapobrehog kawadon. Inay ipalit og pagkaon. Gabisyo naman ning tabagak hinuon. Napuyuban mo komento. Nga sila gabaligag sa bukay, wa daw sila laing trabaho. Por Diyos, por Santo, hilo mo diya. Nga nung daghan mag sa mga pungkol, buta, ligdong na maligya. Tamad lang yun mong mga animala mo. Gusto dahin nga mo kita dayon mo. Bahalag maguba ang ang kanang kaugmaon sa batanong Pilipino. Unya kung madakpan, dayon paluoy-luoy. Abaga, manghuy-huy. Unta, manlaban dayon mo Among gisaluduan ang kapulisan, sundalo og PDEA sa inyong hiniusang puwersa. Taliwa sa pandemya, unta mapukan gayod sa hingpit ang iligal nga droga. Sawa pamundang, di pa ulahi ang tanan. Droga ay iwasan, aron inyong kinabuhi mapuslan, matasan. Kung ikaw di gyud mapugnan, basin ikaw na minaw ron drogista, puser o unsa ba? Sa kapulisan, ikaw sure mapusilan, unya dayon ikaw pagabijilan. Time. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Tunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami.
Miramax, Miramax. Ooh, ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Galimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi, Bernie Bitok-Bitok. Inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Daghang salamat sa mga advertisers ha. Oy, age doesn't matter. Hala, ingon ang 71%. Yes, Okay ra. mag-matter. Yun ay ang ano. Age doesn't Ay, si matter. age doesn't matter. Oh, dili yung kuan. Wala. 7%. Wala sila Wala ipake. pakialam. Mawitaw nga lang nga, okay. Hanap ito sa, kani si Arton, nagkayami. Wow. Pero ganda ka na kay Haplas. Pero nanimaw lang Ang siya, nanimaw lang siya ipikasin. Ang 7% medyo wa kay mo yun. Mag-matter ka daw ng edad yun daw. Pero, akong na-Dutch. Pero kung Jujupelde, kung Bungalicious, ang da sa IF, 21%. Good morning, Maricel Casinio Rivera. Oy, Mama Atong Maricel. City Information Officer. Guwapa. Butangi guwapa. Guwapa. Dalaga. Yeah. Ha? Nagkayami. Mao po na siya. Mura po na siya Bina. Ha? Bina. Bina? Bino man kung laki. Ana. Anyways, Mo na niya akong giulatan. natay gimingaw kayo ta ako personally Ako gimingaw sa kuha ni. Gimingaw gyud ko niya ani. Ngano man under ba ako diha sa iyaha nga baryo. Barangay Punan. Oh, punan. Oo. Unya kada unsa ang iyaha mga kuana ni, ang iyang pinakalinya ni is ganahan ka. Ganahan ka. Ang reyna sa ganahan ka. Oo. Ang reyna sa ipunan. Ang reyna namong tanan. Kauban nato karon live and alive. Si Kapitana Gaga Brilleta. Hello, good morning. Good morning, Sir Art. Good morning. Pwede bitok-bitok magalito na kung balibad ka ninyo bisag trabaho pero gito pwede na kung uli kay para na lang di Uy, gimingaw gyud ko anak. Kana nga bingog. Sige babi, yaw-yaw pa rin. Unsa may ginawa kaninyo ginawa ko hapit ako mabayaan sa train nagiinan ako kung amo nga ihatod ako madam because I have something in the Philippines it's very important. Oy! Bigaw na gusto nga halakak yun. Uy, ginoo ko. Ay, grabe. Uy, di ba, wala to nabantayan. Pila na ba kakatuig diha since kanibiya din eh? Mag almost 3 years na. Almost 3 years na. Tapos, in fairness, nag-maintain ang imong kagwapa o kamaanyag diha. Kumusta ang kinabuhi ni Gaga Brilleta sa New York? Ang gaganahan kay ko sa kaanyag
Uy, pareha ka ninyo nagkayami, masad mo karundang, nagkabagis, ikaw Bernie bitok-bitok ka nagkabagis, manggid ka, sige kung paano sa imong kuan. Wala na. Na imo ang YouTube. Na-shutdown na ba ya? So muna naniwang na, wala na makaon. Kumusta mo? Art mo, kakabagits, magyapon, papabul ka ayo. My God. Kumusta ang kinabuhi diya sa kuan oy sa New York? Actually, paring kamot lang gihapon in spite of the COVID and everything. Naka-experience kami sa puro gipang COVID ang among kauban sa balay, but then gikaluyan ako sa Ginoo kay ako ra ug ang akong landlady mo ay wala nag-COVID. Wala, powerful. So, praise Basta- the Lord. O, kani manggong, basta gani, mga Bisaya, immortal. Ha? Ganahan kayo, mi ana. Uy, ako ani ba gyunaw na gyud ako ni kapitana no. Sa imong kinabuhi diri nga politiko, kapitana, ikaw gihawd ning ipunan. Tapos pag abot sa New York, siyempre lahi nga kinabuhi kini. What made you decide no nga magstay diya sa New York, kapitana? Actually, ako na ni siyang giandaman tanan akong kinabuhi because, dili man kita forever sa politika. Correct. And of course, Correct. lisod na masag kay ko manarabahuan pa ako di ana, no? Na humanday na ang atong edad. So, muka na nga before gali ko giani din ni Sir Art, nag-eskwela ako sa caregiving di ana sa Cagayan sa Pilgrim. Kay nangandang gid ako nga muka na kong buhaton. Dili pwede nga undang ako nga wala ko'y pullback. Muka na nga karon kaloy sa Ginoo, naka-plaster kita gamay, naka basta kay naigamay nga. Tapos, mura bagi ka lang importante, di ba? Kay, and of course, mag-enjoy sa kita kay there are things kini nato mapalit sa Pilipinas sa atong sweldo sa una, but dini, uy, makaya mo na. Wala ka gimingaw ka ng sipamadlong ng duol sa suba kay ipakuan na kay mutaas ng tubig ana waka gimingaw ana. Kaya nakita mi ka nabi kay picture nga nakasuba. Gimingo magid ko ni ana in town sa kumaging sakpan na. Ampo ko nilang in town kay wala naman ako sa politika, but then naaragapon akong pag-ingon nga, guy, Ginoo, kalayo na ito ang kanisla sa mga kadaot ug uban pa. Nga ito mga katawhan sa ipunan, ilabi na gid ako mga palangga diha. Kung mga ito mga kaigsuunan sa Cagayan di Uro kay gamay ulan ba sa Cagayan na magabaha na biya umanin sa una kabalo baka mo gagapraning ako. Kung mag-ulan na gali ang syudad mo uli na ako sa ipunan kay pasi magbaha. Kung tuba magkikiay. Kapitana, gaga. Oh, kapitana gaga, no? Ang usa sa ako ang gimingawan ni kato imuhang puok gyud, puok short ba? Kaya diha magpuok short gyapon nga sa Magrampa diha. Okay, ayara ka siyang summer kay karon kay mura ako sa malunggang kay abi leggings pa, napaka pants, napaka t-shirt, napaka sweatshirt, napaka jacket, napaka bonit. Uy, kompleto, murag dili pag ko makapa-expose sa ato mga long-legged legs. Kumusta imong kuan katong permiro kini mong sabak diha? Naglisod ba ka o sa struggles? Pero I'm sure ang ikaw adjustment. I'm sure ikaw powerful mong gigay ka no, pero ikaw pagsugod nimo diha. Abi ninyo kaulion ba gid ako. Mao ba? Kaulion ako kay ngano. Mingaw. Nagtrabaho ako sa kuan kanaang assisted living dito sa JC. Ang akong pasyente dili tingog. So wala bi tingoga duha. Mao ba? Karon narami permanente sa kwarto. Ako kay memorize ko naman lagi kay along the highway man sa memorize ko naman gid ang paghunong sa bus, kumandan unsang orasa. Kuy labi na kay gasnosia, mingaw kay sa ang kinabuhi. Kauli, naging kinakugay nga mag-atos magdako na yung lugar ka. Ay, kami nga magkikistanan. Kumanday na, at maras ako ang Walmart. Mura gid ako, naman ko 1 hour nga off. Tumagto kong Walmart, magtuyok. Balik na sad ka, maghinuktok ka na sad. Sus, pagkagabi, may nalangga yun. Gana ka ni mga messenger o Facebook o uban pa kay murag mawala ka maging ang atong kaningaw. Sus, sabi mo, almost 6 months ko ga-struggle nga murag mo uli na lang ako. Igiingay ko pag umangkot kay before gyud pag abot ako din New York magpadiretso. Then ako pag umangkot naman sa Jersey, nag-incha di nganong na pa New York makakol nga naman ko din sa Jersey. Nako nga. Magpatsada pa gid ang New York. Di ba? Di karon na gipatugad ko pag sige, mobalhin ako di ana. Sus pagkita akong trabaho. Kuy, pag ingon din ako nga mo uli na lang ako. Iyo din siya nga,
Ama ka mo uli ko sa Pilipinas, mo uli ako sa ipunan nga na ba di ay. Ingana ba kasagarang struggle sa mga OFW de? Ang kamingaw usahay Of course, dili lalim ang kami nga makaingon kay insaon ko man akong parta din hinga. Huy, wala kay lingaw kay ang imong atubangaon ang pasintira. Ginoo ko Diyos ko. Uy, Di ba? sude mag-ana, mga julaksa de. Ay! Uy, malami sad. Malami. No, naman din sa New York, wala man dito sa Jersey. Kanang Open kasagaran, na sa New York. kapitana, no kasagaran, ilang una nga, grabe kung saan na kaayo, Ayahay na kayo, ayahay na. si Daga Brillianta. Abin la, istoryahe daw taan ng mga kinabuhi sa OFW, kapitana, bi. Pisultian ta ka mo, dili daya gyud lalim ang kinabuhi sa OF. Ako okay lang po kay I'm single, you know. Wow. Pero kabalo ka ang tanang tao din kung ultimo na sa mga home care facilities, mga tanan na mo trabaho, magdubli-dubli na magaling trabaho kay kabalo ka din sa New York, taas ang among mga balayro nun sa kwarto ka galing din $750 na. Pagkaon pa, so na ni mo. Weekly na. 100. Weekly na siya nga rent or 1 month. 1 month na 1 rent. month. Oo. Amanda yun. Sus, ang ato mga anak, mga relative pato nga ana sa Amerika maay nagid. No. Kami din sa New York lahi kay ngano taas-taas among rate din but in some parts of America mga gagmay silang sweldo pero ang ilang mga standard of living sa mubo ang dili kay taas. Pero kung imong kwinta-kwintaon pare-pareha ra baya gihapon pero ang arang-arang lang din sa New York kay madibo daghan kay Pilipino na Jollibee na tanan. Pero usahay manggod ang atong mga kaigsuonan din dili sila makasabot ba nga in as much as kada bitong naningkamot kami dinhi para kay mura ka sa El Salvador del Mundo kinatay mga igsuon nga nagsakit natay mga parinting nga tabangonon nag-utang pakitag sakyanan para napay PM nga anti kanang size 11 ko ha Nike ana. Oo. Wala man na problema kay ma-afford ta man dinhi kay daghan ang sale. Wala na problema. Pero ang kanabitong pagtuon nila nga gusto na ihatag na lang sa ila ang tanan. No, dili gid lalim. There were some instances na nakoy mga friends diri bago lang kay namatay din sa Pilipinas gikan diri. For almost 36 years magaling sa dinis. Sus, Ginoo ko pag abot sa Pilipinas in town wala gid siya nahimo kay diabetic naman siya. Na pagkapila ka umaday na ang iyang balay na. Asa ba ang iyang kwarta ka ani pa ingon nga ako'y nangutano ko as iyang kwarta pa ingon nagpa-eskwela sa pag-ubangkon mga agaw bukan ni mo kan. Oh my God, diba na instances barong-barong nagpuyo gikan sa New York. Huy! Kalain ba sa padag-ignan? Dayon, nagpa-construction, construction na pa-construct eh. Kung may naman lang kinakita ulian sa Pilipinas, pagtusan sa mga trabado di mga okay ra ka to sila ditong madam kay nasa Amerika pero kay kalas usahay ba intan pag-abot wala man din nga human ang ilang gipabuhat. Mao gina Huy murag gid in town sila maghikog kay inak mo. Huy dili gid maayo lagi nga magpusta-pusta kita nga wala ka na ang wala ka dito kay. Huy bisan pag unsa ka amigo nimo ang tao bisan pag unsa ka close nimo ang igsuon og parente panahon sa kagipit mo kupit man gid ka na. Diba? Kasakit. So wala na realidad ba ni siya? Dili magig kini nga magpasikat ako nga daghang kwarta ron sa mo man kaning kamatuoran humandayon napoy mga instances din niya. Agoy ang mga igsuon kay di na man trabaho kay ilang igsuon sa Amerika Jesus nagkayod intaw na igsuon din sige kayod dili na ganit makita si ambana kay tuwa dito na ding kamot ka makakwarta kay Nood ka na. Agoy grabe abi tanimo sus nakamatag na ko dili kid lalim okay ra kani ang mag OFW ka kung bata ka pa and of course like mga nurses, mga PT, mga kadang insakto gid ang pag-adinin ni ba. Muna mga ayahay pero dili sa sila ayahay kay there are mga nurses kay gagmay sang sweldo. Ayahay kana sila pag abot sa panahon sa retirement kay dagko kada sa retirement benefits dito sila ayahay. Pero in a situation like inani,
Agoy, Ginoo ko pila na ba ang ilang hours magtrabaho dili pa it's equivalent to 12 Ikaw diya kapitana, mga pila ka trabaho ang imong gisudlan per week? Usara ka or daghan? Isara gid ako. Oh. Isara. Di na madala. Hours na ako Di na gawin. madala. Oo. Ha? Ngano? Huy, usay pagid kay Sir Arte. Mag-hike ko pa ingon dito sa akong trabaho. Ano ko nga? Ba ako ga-hike nga na may Uber? Ba ako agwanta nga tugdok ay tanan? Huy, diloy. Magsakay akong Uber. Lapotik ba yan? Basta kayo nila gasaka sa kaya kwarta kay. Lahat man din kayo. Musildo kag, ibutan ka, musildo kag 100. Magkaon ka sa Jollibee na. Gis. Butang ta 30. Nakakapay si tinta na bilin. Di na sa ato. Musildo 200, 300. Ang Jollibee 150. Na wala na. Napay panihapon. Wala hut ang kwarta. So at least lugar dito, napagin lugar dito matigong. Kung dili lang sa kung dili lang sa kamo sunod sa fashion trend din palita ka sa mga Gucci, mga Vuitton, mga Balenciaga, dapat mga Chanel o guban pa. Kanang sa mga branded diha, na mga signature, ang himuon na diha kap, magpa-picture lang sa gawas. Ana na lang. Uy, dili man ka dinis inana, dili man ka makiinana kay nano. Mura di gid ikaw og mapalan-palan ng kidi. Ni mo mapalit sa Pilipinas. So mapalit ka kadyo lang. Dili kay kung surtiun ka dili kay usa ka semana nga sweldo mapalit mo na ben ang. Di ay. Uy, kung surtiun ka ug ayan sa pag-expect na tanan din hingan trabaho. Gasurtiun sa trabaho pa surtiha ang trabaho dili nga. Kapitana. Magtuko sa Amerika kay hani. Kapitana pangutana. Makalablay pa bagyapon dia. Permanente ba kung tuyuon pero madlo pa man sa kay basin baya og kana ang unsa kana siya basin dagdala ka ng COVID ang ato mapatit. Ay kapitana. Lapuan ako sa init tubig kay dili ako kainom sa mugdang nga tubig kumani nakalit lang tungod sa love life na nag-COVID ako. Uy! Ay kapitana Gaga, basin na kay gusto ipang greet, ipang shout out. Oo, na naminaw karon nimo nga na-miss kay kanila na ba kay mga mahinumduman nila. Larga. Daghang kisalan ka na sila dili ako magkuan kay dili ako mag-shout out kung kinsa kay ngano magmahal sila. Imagine ka na Sir at kung tibuok iponan. Tagsa-tagtaon ko gikan kapitan magsumunta sa Regency, Villamar. Sa Regency nagmahal ko sila mga kisano, mga misfilled, mga kudulaw, mga balaos, mga uy, ginoo ko na pay pulwa na pay. Uy, napay syudad sa Cagayan de Oro nga mga prinsipe ka City Hall, taga probinsya, taga asa. Basta ka, I miss you all gayon. Imo na lang nga pandemic nga message sa tanan. Mensahe nimo para sa mga kahigalaan nato diri nga imong gibilin. Uy, ang ako mensahe sa inyo, kinahanglan, proteksyonan gid dapat permanente atong kaugalingon. Mag-inom din kita sa mga vitamins. Vitamins gayon. Mukaon dili uso karon ang pagpaniwang kay ngano ang atong immune system may magaig-on ni ana kinahanglan mukaon gyud 3 times a day if possible mag-inom sa init tubig init tubig maghugas permanente sa kamot kung bisan pag naka sa inyong balay hala pag kuber sa imong naong kay you don't know kung kits ka nang anak sa inyong balay daw hala gayud sa pag pamutang gaya din na sa mga Clorox sa inyong mga doorknob sa inyong mga bis. Abi, kabalo ka kaning pandemic baka nakatuon ba sa kalimpiado so siya ka mo. Kuy gapalimaw. Kuy ginuubo naman ako kay tungod sa tingin ako butang sa Clorox. Agti inana gayud ka praning daw magdalag ka mo sa inyong mga wipes kung may mga wipes tissue ug uban pa kung walay gloves tissue ipang kapot yung ang tissue. Ay, gimingaw. Gaga, gimingaw yaw ni mo dia. Gikan kang Bobby Espinosa Lagsa. Gimingaw namin ni Froilan Gallardo nimo labi na sa imong humba. I love you. Hinaot. Salamat kayo. Kapitan Gaga, hinaot nga bisan gamay man lang sa mubo nga oras nalingaw ka niini ato ang programa. Tambal kini nga at least makapakuan sa inyong kamingaw diha isip mga OFW. We miss you. Ayo diha. Amping diha permi. Salamat sa imong oras ha.
Thank you very much sa inyo, Sir Art og Bernie. Gapalo, ginako ka rin mo Thank bayan. you, Wala may thank you, makalinaw, thank bayan you. kayo. Salamat kayo. Oy, Again. napareho. Ansyang Sinijin, Mission Ninang Anthony. Tagaipunan ni. Dagan salamat kayo. Lagi mo trabaho para baka. Oo, sige. Dagan salamat. Wala naman akong trabaho. Ako mo na di. Gikan kan Joy Martinez nga naapo na sa Baltimore ni siya, tinuod jud ka madam, dili jud lalim diri sa Amerika. O, ha? Dili, oy. Oo. Uy. Dagan salamat. Thank you very much again. Gaga Brilleta. Thank you. All the way from Kapitana Gaga New York Brilleta. City. Thank Ganahan you. ka? Alas 7:42 kung mangyak mo sunod na. Kahit iba'y kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax. Ooh. Oh, lamia, oy. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Kahit ni Bay! Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestines, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Balit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra,
calcium ascorbate plus zinc sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drug Store, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ay, alas 7:48. Gimingaw gyud ni Gaga Brileta. Pinakagahi nga barangay captain sa Ipunan. Siya ganun nagsunan ng Humba Festival. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging Pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Bye, good morning sa intanan. May buntag, Cagayan City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. So, ay, Kapitana Gaga Verlita, I miss you all. Friends din mo? Well, of course, always be good to. Ha? Ay, mo rin na amigo na sila, no? Oh, si Uncle Dodong Verlita. Oga, siyempre mga kagaya ang atong gugmangyang ihatid sa atin ng Biramax Capsule. Miramax, Miramax. Gahi pa ba? Kung gusto ninyo nga malipayo na panag-uban ninyo ba nag-asawa, mag-Biramax na. Kung gusto ninyo mo samot katamis ang gugma ni Mrs., mag-Biramax na. Bisan pa og kamo diha mga baskog pa batanon pa. Pero tungod sa inyong mga stress diha. Og daghang kay mo gipangunahon na magpatabang na sa Biramax. Ay mo kahadlok kay 100% all natural man siya. Adult herbal supplement. FDA approved, ha? So bagay ginisenyo, ha? Busa sa inyong mga angkol, mga aman, mga bossing, mag-Biramax capsule. Mas gahi, mas lamis. By the way, medyo sakit akong now. What happened? Sa nagpa-facial. Diri injection na akong diri para daw mawala ang So, fats. dili na kagansaan eh. Para padulong na gini may mong Jericho Rosales na gini. Siyempre ang atong gugmang gyangit din sa atin ng TCK. The King of Colon Cleansing. Sa panahon karon mo tiging ni ka Gaga Braleta nga kailangan healthy gyud ka jud kita ha. Agoy mag-vitamins jud ka mo. Kay aron healthy jud kita. Para healthy kita kanato mga tinai kailangan nato na hinluan permente. Kamo ba matag adlaw gakalibang kailangan everyday gina siya ha. Kung kamo nagproblema kay halos di kay mo everyday makapagawa sa yung hugaw diha. Mo ni ang solusyon TCK the Colon King. Ang nakalamian niya di lang ni sa pan-detox napagi kay mga dugang nga mga nutrients na madawatan. Kay grabe man mga sagol ni mga vegetables, mga fruits na grabe nga mga nutrients nga makahatag sa tong lawas para makaboost sa tong immune system para likay ta sa sakit. Og siyempre aron mainluan na ang atong mga tinai ha. Busa ka mo diha mag TCK na, available na sa mga pharmacy o pwede po mo mag-order online ha. Or i-PM lang ko ninyo kung gusto ninyo ha. Para ma-deliver sa inyo diha cash on delivery. TCK. Ito na po ang atong Litos Quote of the Day. Success is walking from pillar to pillar with no loss of enthusiasm. Unsa? Enthusiasm. Unsa? Enthusiasm. Enthusiasm. Siyasam? Dili rin kasiyam? Dili. Again, unsa na? Enthusiasm. Yeah.
Sige, pakibisaya. Ang kalampusan nagbaklay. Aha. Gikan sa pagkahulog, Padulong pagkahulog, with no loss. ug nahulog pag yun sa ikasiyam. O sana po kaway hinundan nga quote of the day. Agay kul. Agay kul. Kulboy negro ayaw kul. Dear Kagay Bernie Kagay Lito. They're the hard Bernie and hard Lito. Naunsang pagkaitabo ang nanaginay tabo sa mo ni Tutu. I don't know what happened. There's what do you mean na hitabo? Something happened. There's something happened for Tutu. Apan sa diyang pagkabuntag nga nahuwasan siya sa pagkahubog. At the time Tutu will lose the drinking. Nahuwasan, di ba? Oh, nawasan. Siya nawasan? Nahulog ang pagkahubog. Nakalimot na po siya na hitabo. Tutu, I did not remember what happened. Okay nga niya nahitabo! This is the starting of blah blah. Brother! Pre, Sabi kay Bran, nabuntagan mo daw ka ba sa balay ni Lorena, Brad? problema kay ko, pre, kiwagi ko kabalo sa nitabo, pre, Ay, nanasag ka na mo may sis. Ano po na mo palimot-limot, nasag ka. naningala gani ko, pre, nga nung na ako silang balay. O siya, ako man ni mo gipuga-puga man. Grabe ang panabit ni Lorena. Kulba daw kay ka, pre. Sangat yun daw kasi. Ang iyang puso daw, pre, ni sangat yun daw sa purisent, pre. Grabe ka, pre. Iyon doon niya, pre, nga. First time doon niya, pre, nga. Burasag sinugba, pre, nga gibali-bali daw, may pre. Kulba, gini mo, pre. Tanay ko ginagakalimot ko kato, tanan. Limot lagi ko, pre. Ay, say. Wag ay ko kabalo, pre, nga akong brief dito sa ilang kusina. Sa abuhan, masablay sa, pre. Ha? Nasablay sa abuhan. O, saan na yung brief niyo na itiil? Ato abuhan? Nga rin ko, Pre, pre. ay, pre, kita-kita naman, pre. Ay, ako dramahe, pre. Wala lagi, pre. Wala ko kabalo. Tapos ano ka pakita buwalo ka to na, waka, o saan di ka, pre, kung makainom di ka, makalimot ka? Kalimot ko, pre. Wag Sabi. ko naman, pre. Tapos sa may mo na inomduman ra, pre. Wag ko naman, pre. Tapos sa pagmata mo sa buntag, Tingala lang ko na ako dito. Niyawa na ko sinina. asyos. Girip mo siya ko ni Lorena, pre. Pre, naunsa mo lang ka, pre. Talungan ako na imong kinabuhi da, pre. Kabalo ba ka nga ang babae, pre, naghilam-hilam naman tayo, naghilom-hilam na taon siya. Kaya abi niya nga tinud-anay ng imuha. Naluoy. Kaya ikaw nakita gina ko ba sa makainom galing ka, grabe sweet kayo kaniya. Grabe mong gugma, karon mahuwasan ka, mayon na po rin ka nga, wait, klaro, di ka gana. Saan yun? Lagi, pre. Limot gid ko, pre. Naningala gani ko, pre. Pagmata na ko nga, luoy na kay ako, pre. Gano, dangoy-ngoy na kayo, pre. Bunog kayo? O, bro, ganungoy-ngoy yung kayo, pre. Wala gid ko kabalo, pre. Ganun na yung nato, pre. Pre, sulti ko si Nobre. Na makakay gugma niya, pre. Gugma, gamay. Ano sabi ko, siya pasabot ni mo ng gamay. Ibog-ibog na, pero Pero di lugar ka sure lugar na mong gugma? di ko sure. Wag yung Ay, feelings. pagana, pre, nabuang na unsam nung ka, pre, nga. Tinud-anay, may nang gibati, ni Lorena, ba? Bahala siya, pre. Ako sa mo, pre, sultianan ni mo sa sinol, pre. Ayaw na lang, kon, pre. Di mo na pwede nga kung mahubog ka, mag-sweet-sweet ka. Tapos pag kuanda yun, mausap na po ka, ayaw, ana, pre. Di ko kabalo gani. Busa kong, layuin na lang yun na siya. Niya nilang ka din para isulti ka na ako nga mga kagpasaylo. So, tinuod gilog nga, wala ka kainom do sa atong mga gibuhat. Katong gabi nga imo kong gibali-bali nga mura kong sinugba nga bangos.
Katong imo kong giparok kung maayo. Tala ko, nakalabag-labag pagaling ko. Tapos imo pa kong gipusasan. Sorry na good. Wala na po na imo. Basta di ka makainom, galingan na rin ka. Dili mong gito nako tuyo gito mo nato. Sorry kay ko. So sa lugar ni, kung makainom ka, nakaigong man ako. Kung wala na ka mahubog, so wala lang friends ni. Anak lugar ni? Kung nga naman tawag to si Juan, be. Palit og duha ka case dito, be. Papalit kong duha ka case yung nga naman. Kailisyon makainin kung ayar ka mainlam sa ako kung hubog. Pero kung dili ka hubog, di ka mainlam sa ako sa lugar. Sorry na good. So sa man, nabakay gugma sa ako, wala. Wala. Bisag gamay? Gamay. Daot kay namuyak. Usaw man ako ni Bingag. Surrender naman ako ang ako. Ikaw, imo ba? May gabi pagkabungkag sa tinapok ka. Kay ingong ka kay love ko ni mo, pakaslag ko ni mo. Tao sao maliron. Ikaw man. Dami ko naburos ko. Imo na. Wala ko ilabot. Imo na. Wala ko ilabot. At least natabangan ka. Paitan. To. Sorry na. Pero to nahigugma na biya ko ni mo to. Nakita na ko nga sa kakabuutan nga lalaki. Sa bagay mo mabugay asawa nga naman, tinudo na lang gini nato nito. Dili lagi ko. Nagpapalit ako sa kapanel dito nga ilim nun. Sorry na. Kaya kung ingani man kung ayak ka mahubog, mag-maintain lang kubutang sa refrigerator ani. Sorry. Biyaan ka na ko, Lorena. Gulin ako. Taita na eh. Sa moto, na maligyan lang mi karon supplier na mi karon sa mga ilim nun. May bago karon sa masoy ka ng Mustang. Okay raman po ko, paimno na lang ako siya. Oy! Age doesn't matter! Ni-agree ang 64%. Tinood nga, dili na mag-matter ang age. Ang 4% na ningon nga, mag-matter mo ginabay. Pero ang 32%, medyo niyon sila nga depende kung bongalicious ang Dutch entertainment sa IS. Kwarta-kwarta lang gyapon eh. Sa bagay, ka namang edad-edad. Mumatter ba na siya, pero kailangan lang mo adjust ang isa. Kaya bisa pag usawan na kung pareha mong edad, pero hindi gyapon ka mo adjust sa mong partner, hindi ka mo sabot sa mong partner, wag gyapon na pulos. Kung ano na siya ka ng dapat magsinabtanay lang gina regardless kung unsay mga edad ninyo dia. Pero siyempre mas labing gini medyo edaran na. Daghang kay salamat sa iyong pagpakiuban kanamo mga kagay. Makita-kita na punta. Sa Lunes puhon. Weekend na pala. Susamang takna, susamang istasyon. Nang hinaut kami nga you will have a great weekend ahead. Timani nga ang katawan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Naipahabol nga happy birthday Lyra Jo and Jelay Malasarte. Happy birthday! Eugene Esparza Senior pa, good morning ni Moday. Nung dumingang banan nga guys, sa uban din nagimuling ikini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay Worldwide Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no